Nasikop ang 5 ka mga tao human gibungkag sa mga sakop sa PDEA Enforcement Agency 7 uban sa Mabulo Police Station. Ang drug din nga nahimutang sa Sitio Baka, Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Nasikop ang mag-live-in partner nga gihulagway nga mao'y nagpadagan sa drug din nga sila si alias Biboy, 45 ang edad, ug alias Kring Kring, 42 ang edad, pulos nagpuyo sa Barangay Apas. Lakip sa nasikop, mao sila si alias Duri, 39 ang edad, taga Barangay Tisa, alias Insoy, 36 ang edad, usa ka dispatcher, taga Barangay Banilad, Dakbayan sa Sugbo, ug alias Muklo, 50 ang edad, taga Barangay Banilad, Mandawi City, nga pulos na aktuhan sa sulod sa drug din nga nagsuyop og shabu. Base sa gihimong background investigation sa PDEA 7, upat sa 5 sa nadakpan na bilanggo na kaniadto sa kasong illegal nga drugas. Si Lia Alcantara, Information Officer sa PDEA 7, ni Butyag gipaubos sa case build-up usa ka semana ang ilang target nga si alias Biboy. Base sab sa nadawat nga informasyon gikan sa kasaligang tinubdan nga dunay nagpadagan og balay suyupanan sa maong lugar. Nasuta sab matag semana giingong makabaligya kini og 50 ngadto sa 100,000 ka pisos nga illegal nga droga. Kasong kalapasan sa Section 5, 6, 7, 13, 14 o 15 sa Section 2 Republic Act 9165 ang ipasaka sa PDEA 7 batok sa mga dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.